Kasayura uban ni Chris Sumarin. Na ako'y ipabati ninyo kagahapon manggod ang istorya mi ni Kapitan July Bayoy Bulis sa Barangay Kapasagan, Lanao del Norte. Diin sa iyang administration, daghan kay siyang mga gustong buhaton o daghan po siyang nahimo. Unya karon ang dagway sa barangay na usab na. Ang opisina maayo na. Plastar na kaayo, unya nindot ng pagkaporma. Ug matud pa niya, sir, usahay abunog yun. Kay ang pundos barangay, usahay ma-short. Muna doon ay makakulangon, si Kapitan na mabunot. Thank you ha. Congratulations, Kapitan. Kapitan Bayoy, Bulis. Kapitan sa Barangay Kabasagan, gibutyag ang mga nahimo sa barangay o sa umaabot nga mga plano programa sa iyahang administrasyon. Gibutyag ni Kapitan July Bayoy Bulis, Kapitan sa Barangay Kabasagan, sakop sa lungsod sa Lanao del Norte, atol sa pagkikinabi kaniya sa Kasayuran News Team. Matud pa niya, dako niyang kalipay o nalipay siya sa iyang mga nahuman nga mga proyekto, mga programa, di nakita usab niya ang katawhan nga nalipay usab ang kinatibukan. Matud pa niya, nga daghang mga panahon nga nadiskorahi siya tungod sa mga negatibo nga iyang madungog gikan usab sa mga kaatbang niya sa politika nga hangtod karon nagpadayon pagyapon paguna-una sa mga politikang hong kalihukan. Unang higayon matud pa niya nga nahimo siyang opisyal sa barangay. Apan taliwala ni tanan, nakita niya nga ang kalipay sa katawhan mo'y nakahatag kaniya og dugang kusuga para magapadayon siya sa daghang mga programa, mga plano para sa kalambuan sa iyahang barangay. Ako sa sulod sa ko ang isa ka tuig nga paglingkod sa Barangay Kabasagan. Nalipay kay ko kay so far, nalipay ko sa ako ang agi, sa ako ang nakita na nako gyud. Nakita ko na ako sa mga tao nga nalipay sila kay so last week atong Sunday gipahigayon na mong asembleya. Didto nakita nila amo yung sila gipakita gyud og unsa ang ako ang base atong pagpangumpanya. Ug unsay akong gi-commit sa ila, ako yung gipaningkamutan nga ma-implement nako. Dayon nalipay ko nga ang ila ang nakita nako ang ila ang sa ilang mga facial expression, ang ila ang mga comment, nalipay sila. Dayon wala sila kasulti. Kung gani nangayo ko sa ila og mga komento unsay angay nako i-improve, nangayo ko suggestion, pero so far wala. So nag-assume ko nga okay ang akong pagdala sa Kabasagan, pero dili man gyud ari ra pod ko to. Daghan og plano, pero mo lagi ang ako na gid nako ba na batasan po nako nga dili ko gusto kaayo nga through verbal o lami siya paminawon. Lami siya, pero ang ako once mo commit manggod ko, gusto nako implement gyud siya. Mahadlo ko ginalikayan gyud nako nga naay masulti ang tawo. Pero naamang gyud ta ang posisyon na politika, bisag unsaon nimo og please ang tawo dili tanan. Bisag unsa imo buhaton nga para sa kaayuhan, buhatan ka, pero sa sulod sa akong isa ka tuig nga paglingkod so far, nakat-on ko og sa una manggod medyo ma-disappoint ko, muhila ko inana. Karon murag dili na practice na nako og unsa day dapat nakong buhaton, unsa dapat emosyon kung kapitan ka. Yes, first time gid nako. First time nako, pero murag na challenge ko. Sa una manggod murag kakuanon ko, murag wingon ko nga give up ko to the point nagsakit ko inana. Pero karon na-enjoy na nako, lami sa feeling nga mutabang ka, nga wala kay gi-expect nga support sa imong mga konsya. Ang support sa akong mga konsihal, sa akong council, kaloy sa Ginoo, okay gyud kay sila. Tanang desisyon namo, ginaano namo sa amo ang session, wala sila yung mga kontra diri inana. Basta as long as pareho man mi og panglantaw, kaayuhan man sa barangay. So walay rason pod nga dili nila uyunan kung sa may madesisyon sa council. Adunay hangyo si Kapitan ngadto sa mga lumulupyo sa Barangay Kabasagan nga suportahan una ang iyang administrasyon samtang siya pa ang kapitan og ilahi lang una ang mga kulor sa politika
aron dili mahimong bias ang pagpamalakad sa barangay. Kay siya mismo wala siya gipili nga serbisyuhan bisan pa sa mga tao nga wala mo suporta kaniya sa nakalabayng eleksyon. Dugang pa niini kalabot sa implementasyon sa mga balaod o ordinansa nga gipatuman sa barangay, iyang gihangyo ang katawhan nga kung mahimo ato kining suportahan sa kinasingkasing gayon. Akong paghangyo nga sa ako ang kuan diri paglingkod sa barangay nato, nanginaot ko nga inyo po kong suportaan kay karon na amang gyud mga pipila nga mga musukwahi bas ato ang gusto, no? Dili gyud nato makuan naagyo dayon nagani usahay nga maka jud ta maka jud ta sa ilaaba kay kani laging pagtutol bas ato ang mga kuan naatay mga implementation diri naatay mga ordinances murag gid ba murag namulitika ba di naman ginagud malikayan nga hangtod ron namulitika gihapon nga humana naman unta to pero namulitika Japon mo na ako na nga unda mo na to kay ako usama na sa ako ang gisaad nga og bisan pag dili mo sa ako during campaign once nga ako ang kapitan walay pili serbisyoan basta taga Kabasagan walay pili dili na to pilion. Sa laing bahin, iusab nga gibutiag nga suportado niya si Mayor Angel Tatayap sa mga programa o mga proyekto nga nasugdan o natapos o dugang pa nga mga plano nga proyekto dinhi sa lungsod sa Lala. Matud pa ni ang gibutiag, usa-usab siya nga manghinayang kung dili mapadayon ang proyekto sa PRDP project isip usa ang barangay Kabasagan nga beneficiary ni ini. Supporter. Walay pagduwa-duwa. 100%? Yes. Nganong dili man nato suportaan pag ato ang mayor, ang ato ang mga iya pong mga kuan nga pareho raman ta mga public servant ang pananaw is para ra kaayuhan ako kaayuhan sa barangay Kabasagan ila kaayuhan sa tibuok Lala ana raman na siya so ngano ato mang babagan 100%. yes Alang sa kasayuran Mindanao, ako si Renz Sumalinog.